2 Macabeo 1. Gikan sa mga Hudeo sa Jerusalem ug sa Judea ngadto sa ilang maigsuon sa Hepto, mainiton nga mga pangumusta ug panghinaot sa kalinaw. Hinaot unta nga ang Dios manalangin kaninyo ug mag-amping sa kasabutan nga iyang gihimo uban kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob, ang matinumanon niyang mga sulugoon. Hinaot unta nga punon niya ang matag-usa kaninyo sa tinguha sa pagsimba kaniya ug sa mainiton nga pagtuman sa iyang kabubuton uban sa tibok ninyong kasing-kasing ug kalag. Hinaot unta nga himuon niya nga makasabot kamo sa iyang balaod o sa iyang mga sugo. Hinaot unta nga hatagan kamo niya sa kalinaw, tubagon ang inyong mga pag-ampo, pasayloon ang inyong mga sala, o nga dili gayud niya kamo biyaan sa panahon sa kalisdanan. Diri sa Juda nag-ampo kami alang kaninyo. Sa tuig 169, samtang si Demetrio II mao'y hari sa Syria, nagsulat kami aron pagsugilon kaninyo may tungod sa pagpanglutos o sa malisod nga mga panahon nga miabot kanamo sa mga tuig human sa pagsukol ni Jason batok sa awtoridad sa balaang yuta. Gisunog ni Jason og sa iyang mga tawo ang mga ganghaan sa templo o gipamatay ang mga tawo nga walay sala. Unya, nagampo kami sa Ginoo o gitubag niya ang among mga pag-ampo. Busa, naghalad kami og mga mananap, naghatag og mga halad nga uhay, nagdagkot sa mga suga didto sa templo o nagbutang og mga balaang pan. Mao kini ang hinungdan ngano nga giawhag kamo namo sa paghimog kasaulugan nga sama sa kasaulugan sa balong-balong sa bulan sa Kislev. Gisulat sa tuig 188. Gikan sa mga Hudeo sa Jerusalem ug Judea sa Senado sa mga Hudeo ug ni Judas ngadto kang Aristobulo nga usa ka kaliwat sa mga pari ug magtutudlo ni Hari Ptolomeo ug ngadto sa mga Hudeo sa Ehipto, mga pangumusta ug mga panghinaot nga ang tanan naa sa maayong panglawas. Nagpasalamat kami sa Dios tungod kay giluwas kami niya gikan sa dagko nga katalagman ug gitapangan kami niya batok sa hari. Ang Diyos nag-abog sa mga kaaway gikan sa among balaan nga syudad. Sa pag-abot ni Hari Antioco didto sa Persia, ang iyang kasundaluhan daw lisod nga pilgihon, apan gitagod-tagod sila didto sa templo sa Diyosa nga Sinanea tungod sa pagbudhi nga gihimo sa iyang mga pari. Si Hari Antioco miadto sa templo uban sa pipila sa iyang labing sinaligan nga mga magtatambag aron kunuhay pagpangasawa sa Diyosa aron sa ingon maangkon niya ang kadaghanan sa mga bahandi sa templo ingon nga gasa sa kasal. Human ipasundayag sa mga pari ang mga bahandi, si Antioco ug ang pipila sa iyang mga tawo misulod sa templo aron paghipos niini. Apan ang mga pari mitak-op sa mga pultahan sa iyang luyo o gibato nila si Antioco o ang iyang mga tawo gikan sa mga tagong pultahan sa Pisame. Unya, gitagod-tagod nila ang mga lawas o gisalibay ang mga ulo ngadto sa mga tawo sa gawas. Dayga ang Dios tungod sa pagsilat niya niadtong dawtan nga mga tawo. Sa ika-25 nga adlaw
Sa bulan sa Kislev, himuon namo ang kasaulugan sa pagbag-o. Sa paghalad ingon nga gihimo namo ang kasaulugan sa mga balong-balong. Gihuna-una namo nga mahinungdanon ang pagpahinumdum kaninyo, may tungod niini aron kamo maghimo usab niining maong kasaulugan. Niining paagiha mahinumduman ninyo ang kalayo nga mitungha sa dihang naghimo si Nehemias og mga paghalad human niya mapatukod pag-usab ang templo ug ang altar. Sa panahon nga ang atong mga katigulang gibihag ngadto sa Persia, pipila ka mga Diosnon nga mga pari nagdala og kalayo gikan sa altar o gitaguan kini sa hilom didto sa kinahiladman sa usa ka uga nga punduhanan sa tubig. Maayo kaayo ang pagkatago nila sa kalayo, busa walay nakasusi niini. Human manglabay ang mga tuig sa panahon nga gikahimuot sa Dios, ang emperador nga taga Persia may padala kang Nehemias balik sa Jerusalem, o si Nehemias nagsugo sa mga kaliwat niadtong mga pari nga pangitaon nila ang kalayo. Mitaho sila kanamo nga dili kalayo kundi espeso nga tinubig ang ilang nakit-an. Giingnan sila ni Nehemias nga magkabo o diyutay niini o dadon kiningadto kaniya. Sa dihang gibutang na dito sa altar ang tanan alang sa paghalad, giingnan niya ang mga pare nga ibubo kadtong tinubig ibabaw sa sugnod o sa halad. Sa pagkataod, mipakita ang adlaw luyos sa mga panganod o sa kalit ang tanan dito sa altar mi silaon. Ang tanan mitan-aw sa dakong kahibulong. Unya, samtang ang kalayo nag-ut-ut sa halad, si Jonathan, ang pangulong pari ng ulo sa mga tao diha sa pag-ampo, o si Nehemias, o ang tanang mga tao mi tubag. Ang pag-ampo ni Nehemias ingon niini, Ginoong Diyos, magbubuhat sa tanang mga butang, ikaw makalilisang og malig-on, apan maluluy-on og matarong. Ikaw lamang ang hari og walay laing gawas kanimo nga maayo. Walay laing gawas kanimo nga mahigugmaon og matarong. Ikaw makagagahom sa tanan og walay kinutuban. Hangtod sa kangturan andam ikaw sa pagluwas sa Israel gikan sa iyang mga kalisdanan. Gipili nimo ang among mga katigulangan aron mahimong imong kaugalingon nga katawhan. Dawata kining halad nga among gihimo alang sa tibok Israel. Panalipdi ang imong pinili nga katawhan ug himoa kaming balaan. Luwasa sila nga naulipon didto sa mga yuta nga langyaw ug pundo ka ang among nagkatibulaag nga katawhan. Kaluy-i ang among katawhan nga gidawdaog o gitamay aron ang ubang mga nasod makaila nga ikaw mao ang among Dios. Siluti ang bangis o mapaytas-on nga mga tawo nga nagdawdaog kanamo ug unya ibutang ang imong katawhan didto sa balaan nga yuta sumala sa giingon ni Moises nga maoy imong buhaton. Unya, ang mga pari nag-awit ug alawiton. Human maugdaw ang mga sakripisyo nagsugo si Nehemias nga ang salin sa espeso nga tinubig ibubo ngadto sa pipila ka dagkong mga bato. Diha-diha misilaog ang kalayo apan nakpalong kini sa usa ka siga nga gikan sa kalayo nga didto sa altar. Ang balita may tungod sa netabo, mikaylap sa tanang dapit. Ang emperador nga taga Persia nakadungog nga usa ka espeso nga tinubig ang hikaplagan didto sa dapit diin gitaguan sa mga pari ang kalayo sa altar sa dayon na nilang pagkabihag.
Nakadungog usab siya nga si Nehemias ug ang iyang mga higala migamit nining maong tinubig aron pagsunog sa hala didto sa altar. Kipasusi sa emperador kining butanga ug nakaplaga niya nga kini tinuod busa gipakural niya ang maong dapit ug gihimo nga usa ka alampuanan. Kining nahimong usa ka dakong tinubdan sa salapi alang kaniya o gigamit niya ang salapi alang sa mga gasa nga gihatag niya kang bisan kinsa nga iyang higustuhan. Si Nehemias ug ang iyang mga higala nagngalan sa tubig ug nektar sa ato pa paghindlo. Apan gitawag kini sa kadaghanan og napta.